The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and the intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have everlasting life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. For ye know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes he became poor, that ye through his poverty might be rich." Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni adlaw, ikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon. Una na pa ba kita'y mga sala sa una-una, sala sa dila, sala sa buhat, kini mahimong babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios, kung dili nato kini isugid ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan. We have to name, acknowledge, admit, enumerate, cite, homologeo mo nagiingon sa pulong sa Dios, original. We have to rebound atong isugid kining atong mga salang nabuhat nining adlaw ngadto sa tubangan sa Dios, pinagi sa atong paggamit sa 1 John 1:9 nga nagaingon sa in English, "If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." Human mo buhata ka na, ikaw may balik sa imong pagkikambitay sa Dios, o ikaw mapunan sa Espiritu Santo. That is the process of being filled by God the Holy Spirit. Ug andam na sabi ikaw sa pagpadayon, sa pagtuon, sa pulong sa Dios. Nawalang kanimo higala nga wala pa'y Kristo diya sa imong kinabuhi, you are not yet saved, giagda ka sa paggamit niya ng imong free will, hinatag na sa Dios. Gamita ka na aron ikaw makahimo sa labing mahinungdanong desisyon nga maimong mahimos tibok mong kinabuhi. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, "Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." Wala ang maluluwas si Ginoong Jesucristo ra. Acts 4:12 nagaingon, "Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved." Busa sa hilom, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo, di ining laing nga higayon, imong gi tagana kanamo, imong gi pahigayon kanamo, excuse me, nga mo kining pahimuslan, nining adlaw, sa pagtuon sa imong balaang pulong. Uban kami, pinagis pagahom sa Espiritu Santo kanamo, tangtanga mga babag, nga niya sa among nauna. Salamat niya among Bible study through the YouTube o sa Facebook, ubo sa Balbido Evangelistic
ministry. Grasya kini o Dios bisan pa kini among kinabuhi. Nagaginhawa pa kami, askil pa among panglawas, so napa kami kalantip sa among pangunahuna, kining tanan gumikan lamang sa among gugma, sa among kaluoy, kortesiya, o sa among grasya. Dili kami takos nini o Dios. We don't deserve, we do not earn, we do not work for it. Salamat. Bani kami niningadlawan. Sa ngalan ni Ginoong Kristo, kinta na mong iampo. Amen. Mayngadlaw sa tanan natong mga higala, atong mga subscribers, nining atong ministry, o sa atong mga igsuon diha ni Kristo. Welcome. Aniya na sa kita sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Niya pa kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan og the protocol plan of God. Well, as a review, ako kang pangutanon pag-usab, nganong buhi ka pa man. Excuse me. Buhi ka pa, dili kay askil pa imong lawas, maayo ka mo sunod sa pahimangnos mga doktor, o your own diet, o kunsa pa, sige kag ehersisyo. Is that the main reason why you are still alive? No. Paminaw, you are still alive. Tungod kay ang Diyos na ay plano sa imong kinabuhi. He has a plan for your life, and His plan is the best and the highest, as we have said yesterday. You are still alive today tungod sa iyang kortesiya, sa iyang kaluoy, sa iyang gugma, sa iyang grasya. O sa ako nang ginaingon, kining maong plano sa Dios, iyan ang giandam sa kaniyan tunga pang tanan. This is what we're going to talk about, more things about this. Now, una sa tanan, ang imong plano, ang plano sa Dios alang sa imong kinabuhi, gitabas, gimugna, alang ragyod kanimo. Sa atong ginaingon kagahapon nga, God's plan for your life is exclusively tailored for you alone. Now, unas tanan, ako kang gihatagan sa napulo kanag-unang mga kinaya sa Dios kagahapon. Aron sa ingon niya na mao kini giya kanimo sa imong tinguha nga imong higugaw ng Dios. Kay ako magkang gipangutana usab kagahapon, do you love God? Of course. Everybody loves God. Kay mo naandan sa kadaghanan, mga practices, simba, ampo, unsa pa diha. Now, dili kini mao ang main thing. Now, to be saved, atong hisgutan kini more on this. To get saved, gikinahanglan ang atong paghimo og desisyon. Kay nahuman naman ang plano sa Dios. Iyan ang gipahiluna. Iyan ang established in eternity past. Kaya nakita mas pagka-omnisciente sa Diyos nga ang tao malaglag. So iya sang giandaman sa plano. Aron sa ingon niya na ang tao may balik ngadto kaniya. So mao to nga mipatawag ang Diyos nga mahan og meeting sa mga sakop sa balaang Trinidad. Diyos nga anak, Diyos Espiritu Santo, mag-meeting ta kay atong hisgutan bahin sa kahimtang sa tao nga atong binuhat. Wa naman sila laing kapaingnan, wa sila laing kapadungan. Ang linaw sa kalayo raman, eternal damnation tungod sa ilang kahimtang. Nga sila nakapanunod naman sa sala nga panulundon sa unang ginikanan nga si Adan ug si Eva. Mao kana nga mitungha ang formula, Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Ug ato namang gisgutan nga ang spiritual death
dili wa ka na magpasabot nga ang espiritu namatay, kay dili man mamatay ang espiritu. Ang buti pasabot yun yana, it's a phrase that means ang tao hingpit, totally separated from God, tungod niya itong kaimtang sa nahitabo sa una ng itong ginikanan o kitang tanan nakapanunod man. Gawas kung maingong kagdili kakaliwat ni Adan ug ni Eva, kitang tanan mga kaliwat Manila. So mao na nga, mo kini nga itong kahimtang. We are totally separated from God. Mao bitaw nga, binilyong mga tao nining kalibutan na nagalakaw-lakaw, nagaginawa, askil pa. But spiritually they are dead. Kay mo ka na ang kahimtang sa tungod sa formula. Kitang tanan, naduhig, napahiran, naangin sa unang sala nga gibuhat sa una natong gidikanan. So mao ka na. The only solution kay mo manigimitingan nila sa Balang Trinidad, mipatawag lagi ang Diyos Kamahan. So karon nag-meeting sila. This is the Eternal Life Conference. Umingon ang Diyos Kamahan sa man nato ang atong binuhat nga tao. Okay? Si Ginoong Jesucristo, being the second person of the Trinity, miisa siyang kamot, miingon siya, ako, voluntaryo sa pagpakamatay sa tao tungod sa ilang nabuhat nga sala, tungod sa ilang kahimtang. Pinaagi sa akong pagkanaog niya ng gamayng planeta nga diin ang mga tao, akong pagkamatyan sila, akong bayra ng ilang utang nga sala. Sumo to ang giboluntaryo ni Ginoong Jesucristo. Karon ang balang Espiritu Santo pod miisa siyang kamot niyo ako pod. Manaog niya ng gamayng planeta o ako ang magpasabot, klaro, tataw, tinaw, bahin sa kaluwasan nga atong gitanyag kanila. Nara nila mudawat ba silang musalikway? So mao kadto ang mga funksyon sa tulo ka sakop sa Balang Trinidad. God the Father is the planner or author of the plan of salvation. God the Son is the executor kay siya mituman pagkamatay dito sa cross. The executor of the plan of salvation. O ang Diyos nga Espiritu Santo, ang iyang function was to reveal the truth of the plan of salvation. So, atong i-fast forward, si Ginoong Jesucristo being the Word, okay, nagpakatao, and the Word was made flesh. Nagpagkatao siya, misod siya sa taguangkan ni Maria nga mao'y gipili sa Dios, nga mao'y himuon nga inahan sa pagkatao. Dili pagka-Dios, pagkatao ni Ginoong Jesucristo. So, fast forward na po, si Ginoong Jesucristo nanaog nining planeta haog, gipanamkon siya ni Maria. Ug mao kadto nga fast forward gihapon, nataw ang atong manlulubos, manluluwas nga si Ginoong Jesucristo. Dili sa mga dagkong hospital o mga puericulture center kung sa padiha, dili. Ito yung taos pasungan, nagpakatao ang atong manluluwas. That is to show the model, siya ang modelo sa pagkamapaubsanon. The model of humility. Ang atong manluluwas. God Himself made flesh. Okay? So mao kini ang hitabo. Nga karon nagpakamatay atong i-fast forward, nagpakamatay si Ginoong Jesucristo dito sa cross. Gisakit nila. O imagine, pag-abot niya sa edad, nga mao nagyutukma yung pagpasakit kaniya sa iyang passion to redeem us, ilang gi ayo gid siya og
unsa dagmal, pagdaog-daog, pagbuli, ilang gibunalan, giludan, gihampak, gibunalan, gisukmag, unsa pa. O kadto ang kahimtang sa atong manluluwas. O gikas alas 9 hangtod sa alas 12. Ilang gilansang ang atong manluluwas si Ginoong Kristo. O wa gyud siya mo ago bisag gamay, wa siya mo bagulbol sa iyang pagpasakit from 9 o'clock in the morning to 12 noon. Wa gyud siya mo dito. Miingon lang siya, amahan ko, miingon lang gyud siya. Mao to iyang gilitok, amahan ko. Pasayloan sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Now, ang kinagrabihan na gyud nga higayon, gikan sa alas 12 sa udto hangtod sa alas 3 mao kadto the most ignominious sacrifice nga giagian ni Ginoong Kristo. Kay ngano man ang tanan natong mga sala, tanang mga sala sa tibuok kalibutan didto lagi dak unsa impute kana gipasanginlan si Ginoong Kristo sa atong mga sala. Inay kita ang bitayon dito sa cross. Si Ginoong Kristo may nagpasakit siya ang kagalingon. Nagdupa siya sa cross from 9 o'clock to 3 o'clock. 12 o'clock udto hangtod sa alas 3. Iyang gidawat ang tanan ng mga sala. Mao na itong may siyagit, may tiyabaw, naging siya. Diyos ko, duha ka Diyos iyang gisangpit. Diyos nga amahan, Diyos nga Espiritu Santo, nganong gibiyaan mo ako, nganong mo, usara ka Diyos. Gibiyaan siya tungod ka na puno na siya sa imo ug akong mga sala. Sala sa tibuok kalibutan, sala sa tanang tao. Iyang gidawat kadto. That was the most kinapaitan nga iyang giagian na gyud. Kay iya nagyong giinom kadtong kupa, inumdum ka dito pa sa Arden sa Getsemani, nagampo siya sa iyang amahan. Kung mahimo ipalabay kini mo ang kupa, gikan kanako pandili ang akong kabubuton matuman kundi ang ibuha. Unsa may suod nitong kupa? Imo ug akong sala. Sala sa tanang tao sa tibuok kalibutan didto sa mong kupa ug yang imnon kana. Niadtong panahon nga siya gisakit nagtinuod dito sa cross. So mao kadto nga ang katapusan nagyong pulong niya mao tetelestai. Mao kadto iyang gipamulong sa original nga pulong sa Biblia nga nagpasabot. Tapos na, umana ang akong misyon sa pagluwas sa tao. Imuha na tao. Ang imo nang it's your move now whether you believe what I have done at the cross or not. Mao kadto. Buot lang yun ni Ginoong Kristo pinahagi. Of course, that was God's will. Nga siya mohagi niadto nahuman kadtong maong plano, the best and the highest plan of salvation to save mankind. Mao na karon ang kapasayloan mahitabo lamang sa diha nga ang tao mohimo og desisyon sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Kristo nga mao ang manluwas na matay sa krus gumikan sa atong mga sala. Believe. Wa na laing buhaton nimo. Tumuo ka lang nga siya maong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Period. Ayaw nagdugangi. Mga buhat o kung sa diha, way lambot ka na. It has nothing to do with your salvation. It's only faith, by faith alone, in Christ alone. Mao ka na ang plano sa Dios. So akong balikon, ang function sa tulo ka sakop sa Balang Trinidad. God the Father is the author of the plan of salvation.
God the Son is the executor of the plan of salvation, and God the Holy Spirit is the revealer of truth of the plan of salvation. Now, sa atong pagpadayon, sa atong pagtuon sa puno sa Diyos, bahin sa plano sa Diyos, remember this, that it is God the Holy Spirit, the teacher of truth. Siya ra gyud ang bugtong magtutudlos kamaturan, dili kining naga bat-bat dinhi. Instrumento ra siya. Is only a mouthpiece, or anybody who has the gift to teach and to evangelize. Mao na nga ang Dios Espiritu Santo mao lamang ang bugtong magtutudlos kamaturan, who is going to make things crystal clear and lucid unsaon pagkaluwas sa tao. Now, who is going to explain to you, clarify to you in a perspicuous and lucid way the Word of God about His plan for your life? Niya ay words of caution. Niya ay pasidaan. Paminaw. Ang mensahe sa kaluwasan nga akong pagawat-baton dinhi o magpadayon kita sa paghisgot niini is not intended or designed to convert you or to let you join a new religion. Never. Wa gyud nay labo. Ang mensahe ni ining adlaw is simply intended to enlighten you about God's plan for your life, how to have an intimate relationship with the Creator and God of this universe, most especially how to go to heaven, of course, in God's own perfect way and time, with complete and guaranteed assurance. Kung ang Diyos mo hatag ug musaad, di gina niya pakyason. Di na siya Diyos kung mo pakyasya. God keeps His word. So, may I ask you then, mangutana ko nimo na pod karon. Would you be interested to know and learn these things na akong gipanghisgutan karon? Okay? So kung interesado ka, good. All that is required of you is have an open mind. Bukas nga pangunahuna. Kaya kung sirado ni mong unahuna, ang Espiritu Santo nga mo ay magtutudlo sa kamaturan, dili siya magatundo kanimo sa iyang kamaturan. Kasabot ka. So, the issue I mean is the message, not the messenger. Okay? Tutuki ang mensahe. Ayaw na lang kining mensahero. Instrumento rin siya. Remember, ang imong kabubuton, your free will is at stake din. Meaning, you may accept it or reject it. Basta. But before anything else, ikinahanglan nga ikaw magbaton niya ng pagkamapaubsanon. Kay mao man ka na ang Yahweh, niining tanan. Humility is what we have to apply. Kay wa gyud tayo ato ani nothing. We do not deserve it. We do not earn it. We do not work for it. Kay ining tanan ng grasya. Okay. Now, human ka maluwas. Okay, before that, ako ka nag-iingnan nga ang plano sa Dios ulagway ni ining maong prinsipyo. This is a repetition. Ako naman ang isgutan kagapon. The description is this: a right thing done in the wrong way is wrong. A wrong thing done in a right way is also wrong. A wrong thing done in the wrong way, labaw na, masayop, is wrong. Only a right thing done in a right way is right. Ako kang kiingnan usab na ang plano sa Dios, gawas ni wong description, gawas niya itong the greatest and the highest plan. It is a problem identifier.
problem anticipator, problem preventer, and problem solver. Okay? Mao kani ang mga dugang pang description sa plano sa Dios. So it is man's decision to appropriate with it or not, because it is a matter of choice. It's a matter of choice. So mao kana nga kung buot ikaw nga mahiluna niining grasya, makasud ka sa plano sa Dios, mao kini ang mahitabo kanimo. Okay? Unsa mahitabo kanimo? Niadtong higayon nga mo himo ka og desisyon sa pagdawat sa maong tanyag sa Dios. Remember Ephesians 2:5, kanang Ephesians chapter 2 verses 8 and 9, unsay nagsulti niini? Unsay gisulti sa maong bersikulo? We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God. Gasa sa Dios, not of works, dili sa mga binuhatan, lest anyone should boast. Okay, akong lagbitan ang nahitabo nimo niadtong higayon nga mo himo kag desisyon, mo yon kag mutuo ko. Mao ra gipangayo sa Dios nga imong tuuhan sa kadtong gibuhat ni Jesucristo sa cross. Kay kung mudawat kasi ang gibuhat, that means of course midawat ka kaniya. Kay mo man siya ang manluluwas. Wala ay manluluwas. Acts 4:12. Now, these are the things that happen, or the benefits that a person who believes in Christ, mao kini mong pahitabo niya. Siya, as if puniton siya sa Espiritu Santo ug ibutang siya sa iyang paghiusa, pagkadugtong ngadto kang Ginoong Jesucristo, ug kanang pagkadugtong niya hangtod na sa kahangturan. Di na namatangtang, dili na namatang permanente na kana. Mao nang nagbarog kita sa pulong sa Dios sa doctrine of eternal security, which says, once saved, always saved. Tingaling uban magpinulsupo mayo, saved gihapon bisan og makasata. Now, maminaw. Di ba nga sa unsa? Gipakamatyan ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. So dili na issue ang sala. The issue in salvation is no longer sin, but Christ. Kasabot ka? Mao na nga ayaw pag pangatarungan nga bisag makasaka ka, luwas ka gihapon. Yes. Di na matangtang na. God is not an Indian giver. Unsay iyang isulti tinuod ka na, di na niya bakwion ka na. You see? Unsay usas kinaya sa Dios. He never changes. Di na mausab ang iyang plano. Unsay iyang gipahilo na mao na ka na. So once you believe in Christ, you are saved. Eternally. Mao ka na ang permanent relationship with God through faith in Christ. Okay? Dinto sa ubos, ug ato ni i-picture nimo nga ubos nga lingin, kay ang taas nga lingin mao mang imong eternal relationship with God. Dinto sa ubos is the unsa temporal kanang relationship with God. Unsa man ang temporal? Mao kana ang fellowship nimo, ang imong pakigambitay sa Dios. Kini temporal, kay matangtang kini sa panahon nga ikaw makasala. Namo na. Ang sala, gihapon nakita nimo. Kaanak ka naman sa Dios. Therefore, pantunon ka sa Dios, latuson ka sa Dios, kung ikaw may supak, kung may supil, pinagis pagbuhat nimong sala. Namo kini ang akong pagpadayon niini. You are now in union with Christ forever. That's eternal relationship. Pinagi sa pagbautismo kanimo sa Espiritu Santo. Now you are born again. Itawag ka ng born again person. Na tao ka na pag-usab. That is the doctrine of regeneration. John 3:3, John 3:7. Except a man be born again, he cannot see the kingdom of God.
Unsa pa? Ikaw gisuluban na karon sa pagkamatarong sa Dios nga kung tanawon ka sa Dios nga dili ka na hinukman, you are no longer judged, but you are justified, na matarong na. Kay nagsulob ka naman sa iyang pagkamatarong. Unsa pa? Kanang hatagan ka na karon sa kinabuhing dayon. You are imputed eternal life. John 3:16. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him shall not perish but have eternal life. Now, unsa pa? Karon nahimo ka ng sakop sa harianong panimalay sa Dios. Harianon. Royal family of God. Nganong royal? Tungod kay si Ginoong Kristo, King of Kings and Lord of Lords, kita sakop ni ning harian niya. Okay, unsa pa sunod? Nahimo ka ng anak sa Dios. You became a child of God. O ikaw, namatarong na. Ang imongan, gisuwat na didto sa Lamb's Book of Eternal Life, never to be blotted out. That qualifies you to be with God forever in eternity in heaven. So, your name is written in the Lamb's Book of Life. Unsa pa? Nahimo ka ng lungsuranon sa langit, tagalangit ka na. Philippians 3:20, all believers, tanang mga magtutuo ni Ginoong Kristo, tagalangit na. Nya, automatically, karon, you are entered into the plan of God, the protocol plan of God, nga itong gisgutan. Inikasod na nimo sa mong plano, then, mao ka na ang imo ng tutukan karon kay magtutuo ka naman, you are a believer, ug ato kining hisgutan ugma. Your goal as a believer. Dinhi una kita kultob ni ining adlaw, magampo ta. Atong iduko ang atong mga ulo. With your heads bowed and your eyes closed. Let us close our Bible study today, directed towards those who are without Christ, without hope, without eternal life. Higayon na nimo kini karon sa paghimo sa imong desisyon to believe in Christ, eternal life. Mag-uman ka na sa Dios, didto sa eternidad hangtod sa kangturan. Wala na'y luha, wala na'y pag-antos, wala na'y kasakit, wala na'y kamatayon. Kaya ang tanan ng labay na. Revelation 21:4. So, kung buot ikaw nga magkinabuhi with meaning, purpose, and with definition as a believer now nga nasud ka karon sa plano sa Dios, then padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kaya mo kini mando sa pulong sa Dios. Kitang mga anak sa Dios, we have to grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Busa, tumuo ka kang Ginoong Hesus, o ikaw maluwas. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo. Ining matamis ngayon, nga mong paminawan, nagkatunan ang imong kamatuoran bahin sa kaluwasan. Salamat ning tanan o Diyos, inaot nga kami positibo ning tanan nga imong padayag kanamo pinaagi sa balaang Espiritu Santo. Salamat nining among Bible study pinaagi sa YouTube o sa Facebook under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Gamita kini maong ministry in a mighty way aron sa sangyaw ngadto sa uban nga wala pa makadungog sa imong kamaturan sa kaluwasan. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.